Dugaya na project ko yun sa luto na ng litson ya. Taka arman ka di man ni litson ba nga. Lamisam ko niyong ikuan diri kinaukang na. Abi manog litson imong gina andam diha agod. Napuning isa o sige rag edit o. Buot pagkaya pa rin Ray. Ibalo kang naningkamot kita no para mamonetize ta. Aw, sinsa na god nya. Kumusta naman to imong amigo nga si Damulag? Amot ato kay nagdali man to nagbilin pagkaya ang bibiro no. Ang gabibiron gyapon bisan dako na. Kabalo biya mo no nga dito mabuhi wala na mapasmo to. Paminaw na ko bay kung siguro kung magboxing mi ana ba wa nay kaya sa kuha ba kay puro naman na gatas ang giinom day. Wa jud kay kaya to pa rin Ray kay beer brand man ang konsumo ato. Tarawar kung lawas ato murag beer. Nade pa rin Ray, gusto din mo siya labanan. Naunsa naman mo mga pre nga kanang dugay-dugay na pud wa nagamit ako ang kamot ba oh. Mura jog dako lawas. Dugay-dugay na wa nagamit. Kung kadulot ka anak kang Damulag. Nah. Kabalo mo kana mga dagko nga tao na mga weak points. Ano mga weak points? Asa may ginaingon ng mga weak points niya nga nadasmagan mitong kabaw tanawa karon ang kabaw napa sa ospital nakuma. Nakuma? Atay ra. Kaya na ko na oys. Ako pa'y ko ano na dugay na ko nga nagtuon og karate. Hambog rin na si mo. Kung gusto ka hagita to boxing mo. Boxing? Sayo na ng boxing? Kasi gusto niyo pa rin Ray, akong tawagan Ray. Ayos tawagin. Magulat siya dapat nakoy mga kondisyones sa iya bago mi magboxing. Unsa man? Kinahanglan pa mo mag-training? Paway gloves. Patay na. Alas Damulag na po to. Oy, Koy! Oh no! Trabaho niyo dira. Napanay ko'y kuhan. Akong asawa dito kaya maglaba ako. Dams! Matay Dams. Giyagit kag boxing yung paring Rio. Sige hagit. Giyagit kag boxing ba kay weak daw kay ka? Sure jud ka Koy. Sure lagi na. Kay kung tinuod na ako kay katilaw sa akong bicep. Matay murag dito mamatay ang kadako si mong bukton Dams. Murag sa baho. Kay nimo Koy? Ay wala kanang humot kay sudan ba humutag sudan oy. Maniuto ta maniuto. Sige mga asa ta. Magkuha kang sudan may magkuha. Sige. Bantay lang sparring Ray. Gagit-hagit gid ko nimo. Video kasi diri ganina no, tanaway. Pasan ako si mo ha. Sige daw bay. Linti. Paring Ray kung nagtan-aw ka karon. Magset kog adlaw og lugar. Didto ta magbinigwasay. Kana. Oh, pre. Ano ka? Lakaw na ko, pre. Asa wala ka? Pa Hong Kong. Matay ka ng porma. Ano ang porma? Wala ato Hong Kong? Pa Hong Kong ko kay dili sa kumuday na tong boxing namo ni Damulag. Kay kanang kuan man gud na timing sa schedule ba nya ang iha manggong kuan Sunday na timing. Mo to nga mo abroad sa ko. Pero dito ka to pre abroad ka petro porma na bro nakasilas nakashot. Galasgaw na kaloko kay ka sa kuha, pre ba? Oh, tara pre oh. Ita ka ni, pasaporte ni. Pero matay pre ba? Nagsanilas na ka, tapos nag-short, tapos na magtalo pa yung ka. Naging anay lang ko pre kay muhapit pamagukog buhol. Ito ila paring jeep pre ba? Dito sa Kumanukad o nya pagkaman mo diretso na ko og Hong Kong. Pagbalik na ko Dams, padayon kita tong boxing. Relax lang dia boy. Kaya dyan ka pre, hotdog sa kang Damulag yun.